bike ni Madam dire. Pangit naman kayo. Wala pa jud washing. Grabe katapulan ni Madam oy. Gutom naman oy. Wa mi kaluto kay walay bugas sa balay. Ha? Adto ko kang ila Madam. Adjud makaon dito ba? Bahalag masab-an ko ni Madam. Ayo, Madam. Naka diha, Madam. Patay na si Sidi. What? Mangayog gini sa akong pagkaon ba? Timing pud kaayo mo ato diri ah. Unsa man Sidi? Uy, si Madam. Sulod ko, Madam, ha? Uy, Madam. Murag na kay kaon ba? Wala, uy. Nag-study man ko. Mura man gani ka. Nagkaon, Madam. Tadi kay nakita nagkaon ako Sidi. Na si Yaya, Madam. Ako ang ipabrod si Yaya. Ay ako disturbuhan Sidi kay nag-study ko. Isig biyak kayo ning mat. Tama. Kung magbuhat sa iyang assignment, matagan ko pagkaon. Madam, ako mag-answer sa iyong assignment, Madam. Balo de ka ni Sidi. Isig biyak ni, pang bright rabiyan ni. Listingan lang na ako, Madam. Pero, Madam, kaon ako, Madam, ha? Pag ma-answeran na ako. Kana, raman de problema ni mo, Sidi. Kana lang jud, Madam. Okay. Ansiran ni, oh. Bantay lagi ka, hindi ni mo mansiran. Ambi, Madam, be. Simpula ni Madam, hoy. Pambog ba? Sa'yo na kayo ka, Sidi, bay. Oh, kumana, Madam. Dali, makininaw man. Oh, nara, Madam, oh. Asa na akong pagkaon, Madam? Bantay kag mali ni Sidi, ha? Maulawan, lagi ko ani Sidi, ah. Ayaw naging pakita sa kuha. Tama, lagi na, Madam. Asa naman akong pagkaon, Madam? Sidi, ah. Oh no! Hindi lang, Madam. Alangan, wala pa makukasyon na tama ni mong answer. Pag ba-perfect ako ang assignment, tagaon takag makaon. Sigurista man si Madam. Salamat, Madam, sa imong gihatag na kindi. Kaya ipod ni mo si Di, kung tagaan takag makaon, mali pa lang ni mong answer. Okay. Maulawan ko sa akong mga classmate. Grabe, kamarunong si Madam. Manghambog ko ka, Mami. Nung naka-answer ko sa akong assignment. Mangayok ko kwarta para sa career mo.